Hello, maayong adlaw no sab mga katiits. Ni anasad kita sa atong land survey sa Yamashita Treasure sa Negros Island mga katiits. Sa dili pa ta magpadayon, ako sang i-shout out ang atong mga number 1 nga baser nga si Arthur Kinico, Kumpas Raider o si Raul Peñalosa o si Akira Takahashi nga usa ka Hapon ang pangalan pero usa ka Pinoy lang kini siya mga katiits. Ang tawag na kuani ni Akira Takahashi, isa ka piki nga Hapon nga tawgon ako siya hapon unya ako diyang saysay dinhing sa akong video mga katiits kay ako nasagmuyo gyud ko maayo sa akong lantaw sa TV sa 1PH sa dihang i-interview ang ato ang presidente nga si Bongbong Marcos. Nag-ingon siya nga ang Yamashita Treasure dili tinuod kay sa iya pang rason niputi na daw ang iyahang buhok, wala gid siya makakita og gold bars. Ang akong ikasulti nini sa iyahang side, usa kini siya ka pulse ang iyang gisulti. Okay, nganong di man ta makasulti nga usa ka pulse o di tinuod na dili sa tinuod ang Yamashita Treasure kay para sa kuha usa kini ka dakong tinuod kay ana tay mga pruiba nga naagit gold bars dinhi sa Pilipinas o golden lily. Una nga pagpamatuod nga may gold bars o golden lily ang nadiskubre ni Rogelio Rojas diha sa Benguet, Apayao sa North Luzon nga declare nga kini siya sa 175 ka site sa Imperial Army. 1/4 kini siya nga nakuha nga mga gold bars o golden Buddha. Mao na nga usa sa pagpamatuod. Ang ikaduha nga pagpamatuod nga tinuod gyud nga may treasure sa Yamashita mao ang mga tonelada gold bars ni Ferdinand Marcos Senior nga ato sa gawas nga nakadeposito sa mga bangko. Pila ka tunil na nga mga gold bars nga ato dito nga naka-record. So probe na nga ang Yamashita Treasure usa ka tinuod. O ako nalipay unta ko nga si Bongbong Marcos ang nakapungko bilang presidente sa Pilipinas kay abi nako og mo support siya sa Yamashita Treasure kay ang iyang papa mao may gitawag og golden boy sa Yamashita Treasure. Pero iya manggi usab ang direksyon o ang dagan sa istorya tungod kay niingon siya nga dili tinuod ang Yamashita Treasure. So atong tandi sa iyang istorya o sa mga gold bars nga ato karon sa gawas sa nasod, unsa pa man di ang gikinahanglan nga pamatuod nga na Yamashita Treasure dinhi sa Pilipinas. Una pagpamatuod mao ang nahitabo ni Rogelio Rojas ug ang iyang golden Buddha karon ana sa museum sa Baguio City. Nakadisplay na ang iyang golden Buddha nga nabawi gikan sa Japan nga giilog sa iyang buyer sa unang panahon, no. Mao na nga daghan ta og mga pamatuod parte sa Yamashita Treasure o wala ta kaayo magbase sa mga codes nga ana sa mga libro nga gikuptan karon sa mga treasure hunter nga kauban usab nato sa mao exploration kay ang atong gibasihan nga libro lain usab kini
kay kini kasaysayan sa kalibutan. Didto usab kita nagbasi parti sa pagpanglubong di ay sa mga tao ni adtong unang panahon. Kay abi good ninyo mga ka-TH, dili lang hapon ang naglubong dinhing dapita sa Pilipinas, kay dili lang sila ang unang tao dinhi nga ni-conquer sa Pilipinas. Hanapay nauna nila nga mao ang Chino. Kung akong i-describe o isulti kung kano sa sila conquer ang mga Chino, nagsugod sila sa year 1200, no? Dayon naabot ang mga Katsila sa 1500 ngadto sa 1521 si Magellan. Dayon naabot usab ang mga Amerikano nga ni-conquer usab sa Pilipinas. Mao na nga sa 1859 mao to nagkagira ang Pilipinas ug ang Amerika. Pagka 1940 ngadto 46 mausab ang Hapon nga ning-conquer na usab pagbalik sa Pilipinas. Mao na nga aniya sa Pilipinas nakabutang gayod ang mga Yamashita Treasure nga nabilong na sa Yamashita Treasure, kay siya man ang pinaka ulahi nga nag-conquer sa Pilipinas. Mao na nga ako igo na kong gipagawas ang akong kasagmuyo sa ato ang presidente nga niingon siya nga dili tinuod ang Yamashita Treasure. Kay kung mo support lang unta siya sa Yamashita Treasure, iya kining pagawasan og mga papel nga kini mahimo unang legal, dako na unta kining pabor sa mga treasure hunter karon nga ga pangdiskubre sa mga butang sa mga Hapon o gawas sa butang sa Hapon sa uban pang mga butang dili na labot ang mga Hapon niadto, kay sa mga nauna pa kining mga tawo nga gi panglubong dining dapita. Mao na nga ako lang gisulti nga ako nasagmuyo jud ko sa akong nabati ngadto sa 1PH nga sa dihang gi-interview siya kung unsa katinuod nga ang Yamashita Treasure. Akong ikasulti sa parehas na ko nga explorer, padayon lang ta sa atong gihimo. Total wala man sila mutuo sa ato ang pagdiskubre nga adunay Yamashita Treasure. Kay kung mutuo lang unta sila og mo support sila sa tuwa, mo donate sila og mga kagamitan sama sa mga backhoe, bulldozer, madali na to makita ang mga Yamashita Treasure. Sama sa akong mga site nga sa nangaging mga panahon nga didto mi na encounter namo ang mga poison nga giharang sa mga Hapon sa among gidiskubre. Ug usa-usab ako na maingon ta nga naigo sa trap sa Hapon. Sa tinuod lang ako na kuyapan ko sa ingon ani nga obra nga ako gid una nakaabli sa traps nga gibutang sa Hapon. Mao na nga nawala ko sa kalibutan niadtong panahon na. O sundan sa akong mga kauban, bali upat mi ka tawo ang naigo sa poison. Mao nga nagdesisyon na lang ta nga i-stop ang operasyon kay di gid maagwanta. Kay kung aduna lang untay backhoe, siguro nakuha na kini. Ug mao na nga karon padayon ta nga pang-explore. Gisurvey na to ang mga markings nga gihimo sa mga engineering sa unang panahon. Kay kining mga bato nga adunay mga sulat, engineering batalyon kini nga survey. Sila ang nagpasulat niini sa mga bato gamit ang ilang mga talento sa ilang mga kwintada nga nahibaluan, basic sa ilang mga kompas. Mao na nga kita usab gasunod silang agi, gapaning kamot man nga masundan nato ang ilahang mga gipang-agian o wala man sad
ingon nga nasayang ang ato ang pagsakripisyo kay nasundan makasulti ta nga nasundan nato ang ilahang giagyan tungod kay paghuma nato og kuha og mga sukod ato kining gilokit sa tong long range gold locator. Daghang salamat.